Alot. Mayang hapon guys. Tumura ka vlog. Mayang hapon, mga tuwan may ispilahan. May ispilan ako. Yo, hunyara! May ispilan ako. Ispilan man ron. Oh yeah. Ispila di ko guys. Sakay kong motor kay padulong may ispilahan kay ispila man ron. Ito may ispilahan. Padulong na isa ko ang ispilahan. Wala rin yung mga pinapatunog ito. Wala rin mga 3 minutes. 2 minutes. 2 minutes nga rin. Ay kung mag-hike ang buka mga 6 o 4 minutes. Naabot na sa venue sa eskwelahan. Tara sila oh. Naman. Iya. Masaya ya. Ya, sini kita. Oh, ay loves ay dun. Oh, kay gila so mangulaw to buong. Ulam dagway mga kanay. Hi guys, naabot ako sa eskwelahan. Eskwelahan ako balik kay nabugo na ang ko. Ay joke lang. Kini nga hallway ba? Paraan naman yung hallway. Kini nga hallway ba? Ano man eh, kanang high school. Hi guys. So balik. Hi guys. Look who's this. Can I say, ha? Nagsato mo ng mga magkasikas. Hello, ko kabalo. Hi guys. Nakuha na ako ng t-shirt na kung di-order. Hindi ko ba sa color kay black. Hindi mo ka ang colors ng alam design ba. Ngayon, nagawa sa dahil ko kay gawas ako kay butan kay ko wala ko'y panin kay kong snack daghan morning nga po guys ako rin sa eskwelahan kay ting eskwela na namo pa-enroll bang ko bitaw. Unsa na banner na ninyo? Ay unsa na? Banner na? Sa unsa na? Ay, oh, banner. Sa inyong parade? Oh, ay, ambot lang maday na parade. Oh. Nagawas ako. Ito makaon ko yung YouTube. Ang balete. Shout out sa mga basketballista. Sige mo, mapit mo. Uy, na yung makaon. Ito yung makaon to. Okay. Pinagsipuan. Mingaw kay San Antonio kay Liwas Vista na. Murag, saan eh. Bilar yung mga tao.
guys. Parit din isa mo. Murag mo pa ni pinaka-primerong parit na mo kay nung last year wala na kabuang parit na utot kay wala ko sa pinigwa. Masalayan. Ayun na, balik ko. Balik ko. Hi! Si Maring, dalawa si Nagrana dahil Muli wala. One, two. ay, gipang liyahan na. Tuyok na kay gipang kapoy mo tigulang. Katang panang, ba't di ba to? Tuyok na gipang kapoy ng mga tigulang. Wala may sa linya ni. Hi guys. Pabalik na mi dito sa kuan. Sabi niyo kapag yung parit, nagapabreak. Kuya na nag-ike. Kuan. Basta. Ay, bidin siya, mabayad ko 100. Mabayad ko 100. Entrance fee. Ang kinsa na? Oh, bayad ko. Ako. Natanawan, sa galuyok mo kakaoy. Ito nga na po kay di makaro. Diri o diri dapit. Grabe siya. Oh. Kaya ako'y tatak, makasulod ako. Hoy, pasulod ako sa kong ngalan. Oh, nakabayad ako entrance fee. Sulat ko ba dati? Ay, nani Dulcinita, kasi ti kulikta. Kasi ti kulikta, si? Sige ta. Ah, nani Dulcinita akong kwarta. Ako. Ako. Pasulat ako. Glenn, ilista ko na. Glenn, Pasulat ilista ako. ko na. Yeah. Ilista ko. Dayon kami. May kapoy na raw, wala pa ko yata. Say may butang. Say mo sulit ni sa ngalan na. Wala exempted ha. Ang wala bayad. Sige na, makasudla na. Ay, ako diyan. Mike, saan ko, Mike? Ginilin, Gin. Ay, NYN. F pa dahil. Jinile, B, si Rando, no? Gango. Pirma. Pirma, oy. Oh, manok ba yung entrance fee? 4, 5, 6. Ay, ano mo yan? Asa mo katatakan sa mo dire? Oy, nagtatak, tatak. Thank you very much.
Subay ko diri sa tig-tattoo namo. Among mga tattoo artists. Naa. Si Dulcelita ug si Meclen. Among mga tattoo artist try, tattoo artist na, tattoo artist. Uy, 100. Hindi ka kasi. Oh, I have more money now. Uy, gisa na. Uy, si Andoy. Oh, si Among Andre usa sa batchmate. Open sa game. Yes. Gabi guys. Ini manulod yung mga kasaligan ko din. Mag-quiz. Mag-quiz. Hindi ka magluag. Hindi ka naman mo office. Anyone who would like to nominate? By the way, direct na kayo pwede. Napiling ko sa election officers. Pulbaan. Any other nomination that Officers kay I nominate my batchmate Jason Adolfo. I close the domination. any nomination? Marcon Limpi. No, Marcon? And another nomination? Six and Philippine batch G host. Alright. Turnover ceremony. Well, good evening, everyone. First, congratulations to our host.